Ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa Latin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo? Niyan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani-ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kisunan. Mga importante ang itong pagabuhaton. Unas tanan ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imaghihatag ka namo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa SED Marketing. Sama sa panyawan, herbal capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Bueno, kasi na ang atong Cinder karon, ang atong magtatampo, pinadakin sa kababay, nga nagpatago lang sa nga nga Jinky. Kinigibatan ang duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kasi na ang atong Cinder, si Jinky. Kini akong problema bahin ni sa mong silingan na hilason ba murag si kinsang datua ug kung nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga paghitabo. Each day I live I want to beam so hard. Para ko ng stereo niya God. Saba kayo oy murag na itlak sa basurag ni Agi. Patingugan na. Ay, ako gipasingitan ini da. Bida wara ba ko manginlabot ani nila pero ako gipadungog ani. Usban ako kanta bi. I want one moment. Ka? Patingugan na stereo diha ka na i-truck sa basura. Basura di ay. Asag yung basura diri. Paugatan ta ni bi. Give me one moment in time when I'm racing with you. Wa na. Confirm na. Ako gihinungdan ani. Karon kang babayhana ka. Ako gi mong gipalagot da. Kung naay agila sa Davao nga mausi day Sara. Ha. Ni asay tahod sa agila nga mausi ako. Ha. Bantay lagi ni. Dai Jike. Unsa man? Sige na sugaday. Nanay kurite. Soda dire. Swerte siya nga siga na. Wa pa ay. Blackout yung naong ani babayhana. Bantay lagi ni. Pero sige lang, one day, usa ka adlaw ana, mag-abot ang atong duha ka daan, mahimo na ning two-way. Dai Jike. Paghuwa tayo, musuod na ko. Naya na ay maguba na bida. Ngita gyud mo ingkre ko ay. Ano ka? Ano sa problema nimo, ha? Anong sapot ba sa ka? Da, kanang silingan. Kanang silingan atong hilason. Murag way utang. Hilas-hilas murag yung mga dato. Probida nga nun naman sa ka. Unsa man yung tabo nimo? Yun sa Nisurok akong dugo paterno ni abot nag 1,000 over 500. Kasi lagi maglagot ha nga nagkanta-kanta ra ko sa gawas sa tumbay. Ang silingan atong way buot nga hilason nagpadungog-dungog og sulti. Beda. Unsa may gisulti di niya? Laliman ka ni Syagit nga, Sinan, batingugan ang stereo kay sabak kay tracks basura. Asa may tracks basura nga? Wa may tracks basura. Ako, tingali, imong tingog day. Murag tracks basura. Yes, bantay lang ito ng bayhana. Makitaan ko lang nas gawas. Bisag asa pa na, bisag napas ilang tungod. Kakita gitsag kumo nga murag ka ng missile sa Ukraine. Unsa? Di na, tubay taon ka na taon mga way lab. Mga taong way buot ba? Way buot. Ana, pasagdi ng mga way buot. Pasagdi.
Moabos na lang atong pasagdan, kinahanglang pakit-unta na kung unsay lihok sa agila dinis ato. Kung dunay agila sa Davao nga mao si Inday Sara, naasay tahod sa agila dinis ato nga mao ako. Ay, day, baka lang ta, day. Kay murag gutom naman, day. Kilawon ko noon siyang way suka-suka na. Gutom lagi, day. Bida, mga ono ta, nagsuka naman ko. Paghugasan ito sa plato. Sige. Hoy, Tukloy! Siligan man yung sagbot diri, oh. Oh, siligan niya to. Ato dito. Dili man atong sagbot ba? Gani dire, ma'am. Oh, kana. Kana mga dahong laya. Siligan na, paingon dito. Sila mo'y pahipos sa anak. Dalian na silon ba? Kay daghang pagkatrabaho undir sod. Kadiyot lang. Nganong gisigihan man na ninyong paingon diri sa amo ang sagbot? Ang sabi buti pa sabot, ana? Oh! Nganong kami may pahipuso ni mo, anak? Dili man among sagbot. Unya og di na inyo? Inyo din ikahig paingon diri sa amo. Ang sabi ng inyo, pasingit ni? Unsa? Pagtarong anang sinultihan ni mo, ha? Kahilas good ni mo taon. Na, kami naman oy hilas. Dili ka mo? Basta nagtuo na lang gid mong nagtuo ko. Sa? Ha? Nasuod na dire sa among lugar ang sagbot, ha? Inyo ginagibutang dire, ha? Di kay na ninyo kuhaon. Aw, ha. Padlakan tagid mo. Padakan. Kahilas good ni mo. Tagaan takag 72 hours. Basta di ninyo kuhaon ka ng mga sagbot ngayong gikahig dire sa amo. Aw, magbanaw ang dugo. Hilom, oy. Mura ba kag asawa ni Dato Adlaw? Mura kag asawa? Ay, kisgot ana, kay napriso na na. Basta di ninyo kuhaon. Mubaha ang dugo. Anong ikahig mo sa mo pingon ang mga sagbot ng mga basura diri, ha? Nya, masuko gyud ka. Ma'am ko'y sugo ni ma'am, sir. Nya, mutumo sa ka. Di ka mo reklamo, di mo na maayo kay na may masuko ka tao. Masuko minuon siya, sir. Iya minuon kong putbulon. Kasi sabi nagsweldo ni mo. Kamu, sir. Oh. Ako'y nagsweldo ni mo, ha? Kay kanang imong ma'am, utro po ng ako gisweldohan. Unsa day, sir? Sunod, ha? Dili ka ni maayo ang iyang isugo ni mo, ayaw tumana. Ingna, nga nag-ingon ko. Kasabot ka, Tukloy? Oo, sir. Day, bida nga nung hapit mong bugnos itong silingan ganyan. Dili kay bugno lang ang mahitabo paterno. Gubat na gid unta. Bida sa day mo, Ay, naunsa biya taon mo, Imbis silingan mo, maghuyoy, unta mo. Unya kay mga hilason man na. Mangita magbikil. Ha? Kani adto pagid na init na kay na siya dugo. Kanang kanahana na nag-init kay na siya dugo nako. Nagtuo tingali na siya nga magpaupoy-upoy lang ko. Wala sa kong bukabularyo ang magpaupoy-upoy paterno. Nakaila kagid na akong unsa ko. Ay, lagi. Pero gamay naman taong kaya hinungdan. Madaara man taong nag-istorya, day. Ay, ako'y problema. Kanang silingan na itong hilason, mo na'y problema. Mo na'y naay dakong problema. Abi kay mas kortahan sila kay nato, mag-iningon anak sila. Kahilas ko tao nila. Ayaw na tao na, day. Likayin lang tao na. Likayin lang, aron, way samok ba? Kay lisod kay madako ang inyong kabuang hinoon, porbida. Naibawa ba ka na ako? Bawa nga likayin na. Aron dito masamok, sabot ka? Bisan unsa na ko kaisog, basta ako na ganing bana may musulti na ako, mukurog, sad ko, kay nakailam ko sa kong bana kung unsa na kung mao'y masuko. Unya to? Sana masaya ilang taon ni mo diha. Kana lang ko itong silingan nga tagalaing planeta. Bida na nasa kaan. Ambot ba dong? Uy, ambot na ganyan ng bayhana gyud. Makakita na gani ko ng iyang naong no, masurok gyud din akong dugo, murag magbukal-bukal dayon. Maglagot ko magtan-aw na iyang naong. Uy, napay kilay ay murag yung sungay sa kabaw nga napas. Yan ba di mo ikag simba? Hala no, panaway din ang tinuod man na. Di na murag sungay sa kabaw iyang kilay. Arang-arang pa ning ako kay murag makdo. Bida, ambot tibo tao. Tanawa dong. Ano man? Kanang gawas. Nay, iya man ang bana. Mo din na yung bana? Oo, dong. Sa tanaw nimo. Sabi ko tanahon. Kanang iya bana ba? Yan naman. Sabi na yung bana. Tanaw nimo, kaya nimo iyang gidakon. Kaya ba na nimo kanang iyang lawas?
Ano ba, subagayon mo ni mo? Just in case ba? Singan? Just in case, kung magkinaunsa ba, musukol ka ng lawasa. Tanaw ni mo, kaya ni mo. Bidan mo, Jing. Ibig tabang pa mo do, ha? Okay, kanina sakto. Muna akong bana, isog. Basig ka ng parehas na nas imuha, ha? Inig sugod, maayo pa kaayo, inig tungas away, dungoy na. Alam na yun, naunsa man taon. Ha? Maayo kay may tunga mo, Duha. O, unsa magod day ni Kap? Husay day ni? Dili day ni okasyon? Okasyon nga dang hikay. Ay, say, paminaw mo, Duha, ha? Gipaari na mong duha ka na hibaw ko sa inyong gikabangian ug murag dumot na ning inyo. Sakto ba ko? Di ko Sa may gike. nagsulti ni mo, anak, Kap. Bitaw, Kap. Ang Kinsa man? nagsulti na ko ani, way lain. Kundili ang inyo rag yung mga bana. Ha? Usa ko di ay. Gareklamo sa inyong mga bana kay pirmi mong dili magkasinabot. Unya na balaka sila kay pulos na doon na rin mga hulga sa usag-usa ninyo. Mao, nga dili maayo kung dili mo mahusay. Kasi Kasi nagreklamo reklamo na anak, mo, Kap. Kap. Ang inyo lagi mga bana. Just. Kasi sunod-sunod ako. Ay, sa sunod-sunod. Yabag ka diya. Kaya unsa man day na? Ningon kontraynor, ingon sa ka, hudas. Nya, para sa dada. Ha? Spellinga ko na. Para... Pangila mo! Makuhaan ko ninyo! Nagsama ka, Kap? Ay, pagbuot ha! Kining inyong problema mo ay atong atimanon. Ha? Dili ka mahelbot mo sa akong kinabuhi nga wa mo'y labot. Ay, Sorry, Kap. Kap. Kana, maunay gusto na pumadungugikan ninyo. Kanang mangayo mong suri sa usag-usa. Kagamara sinungdan sa inyong away, kunya mabot mo pa naghulga sa usag-usa. Kini magod siya, Kap. Sa ako. O na, nasad. Oh, pangimtan na baro kilay mo! Sorry kayo, Kap. Dili na ko gusto nga naa pa ng panagbingkil ninyo ha, panagbangit ninyo duha ha. Gusto ko nga karong adlaw, karong mga orasa, putlo na ninyo inyo panagbangi. Silingan ragod mo. Unya dili mo maghoy-hoy. Hinumdumin ninyo, moabot ang panahon nga magkinanglan mo sa inyong matagsilingan. Pusa, dili maayo ang inyong awayo ng inyong mga silingan. Pag binataay ka mo, kay hapit ang Semana Santa. Hinay-hinay na mo ginulsol sa inyong mga sa. Kinsa tong mga tao nga inyong hisadan, pangayo na magpasaylo. Uy, kasabot mo paningo. Okay, sultihan ta mo ha. Naglabad na nga kung unin nyo kung saon ta mo nga mahusay mo. Pero karon nakita na ako nga malihok na ang gahom sa Ginoo o gihupay ang inyong tagsatag sa kakasing-kasing. Nala, sige, pangayo mong pasaylo sa usag-usa. Pasaylo ako, Mari. Ako, Sad Mare. Time pa. Managkumari di ay mo. Kuno. Kaway, klaro! Biya ninyo, oy. Pero sige lang. Pero wa man ko kaila sa yangan, Kap. Ako, Sad Kap. Okay. Pero sige lang. Mas maayo hinoon. Basta importante nga, magkauli lang maayo ninyong kabubuton. Ha? O hinaot nga magpadayo ng inyong panagsuod. Okay? Okay, Kap. Mare, sorry. Ay, sorry, Sad Mari. Balag wa tagi kugos, basta kumari na ta, ha? Uy. Ala, sige. Kung mahibaw ng inyong mga bana, labing siguro, muligid tos kalipay. Kaya wag yun sila ilaing ihangyo na ako nga ulion mong duha. Salamat, Kap. Salamat kaayo, Kap. Pasensya na gid ka, Kap, ha? Nalala, pag biso-biso mo, timaan sa bag-o ninyong dalan nga inyong gisao. Bag-o ninyong dalang gisubay nga karon nagkauli na mo, na mo mag-away. Hala, biso-biso mo, biso-biso. Kaya mga onta kagigutom ko. Pasensya na, Mare, ha? Ako, Sad Mari, pasensya na good, Mari, oy. Ato niya sa amang bahay, Mari, ha? Sure, Mare. Kamusad, ha? Maghikay man sad ko ugma. Oh, sure, Mari. Okay, let's go na. Ato na to tapikas kwarto, kaya tuay ka may giandam na ko nga para sa salo-salo na to. Ha? Nadali na mo na! Okay, guys. Kinakito ko! Naunsa ko mo din eh! Ha?
porbida. Sinon, undangan na ninyo ha. Undangan na. Daw. Amin ako nasolban ng kaso. Di ako sila inagbugno, oy. Mga tanon! Dakpan ni sila! Mga tanon! Naunsa man mo, uy! Imbes na sitol naming tanan, kaming duha, kamo na sa rin nagsukmagay. Kaahak bayani, uy! Kambong ko siya God, nga siya ko yung nagpasitol niyo, kay siya ko yung nangkamot nga magkasabot o mag-abot mo sa kapitan. Kunya, wala rin ko ilabot yung kapitan, porbida. Unyo, saon to man iniron ha, nga nagbahad naman to si Sinon, ang bala sa tong silingan. Porbida sa istoryawa, kumadlo ka na niya, Jiki, ha? Bisag karoon pa na yun, magkikamatay ko! Paterno! Mao na akong problema, imbis na settle na unta mi, ang amo naman sa nung mga bana ang nagkasumpaki, ug nahatlo ko kay pulos na banis lang mga isog. Kining hilumon bitaw, lain kay masuko, mao na akong bana, nya pulos nagbinaharay, murag kami sa una ba? Unsaon man ni namo, uy? Ang kapitan naglagot na gyud nila, murag ipapriso kuno silang duha. Mahimo sa dayon ang ipapriso sila? Unsa man og kamo ang pasultihon? Jinky. Salamat kay Lord Ma'am Mary, salamat sa mapagampo. Sa tanang mga namati na ito karon, salamat kayo labinigod sa mga tao ni Sir Raul Alibio Soto diha sa Konsolasyon. Thank you kanimo diha, Sir Raul Alibio Soto. Nya sa ato ang mga amigo si former Kapitan June Ramos kadagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Ate Jinjin! Yes, Kuya Alan! Kuya Alan, good morning! Mga mama, good morning! Salamat kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Nya gawas ana palit mo sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami! Okay, tinood na. Lami ka na imnon mga bata. Ang ato ang Don Pepe Tablia. Mao ginalami kay imnon mabuntag. Mo ginuminom ng kanang lain dihang mong inom day bubuntag sa iyo anong mga juice ug sa para diha. Di na maayo kanig yung Don Pepe kay mainit at tuntihan, taas pa itong energy, happy niya kaon-kaon sa mga Paulitos Macaroni Crunch o kining Tasty Fish Cracker. Mo na nindot kay na itong paliton niya. Labi na mag-ugum-ugum o game special, magduwa-duwa diya, samtang nagtanaw-tanaw mo sa inyong cellphone, ugum-ugum o game special, iba. Lami kayong iduwa, mga bata. Okay, yun sa tanan po nato mga dagko po, paduong tagtrabaho, watay laing imnon, kini ang ato ang said Panyawan Coffee Mix, kay mauni siya kaping matapa nga kaya kang ipaglaban sa tanang higayon, o sa tanan nga buhato nato sa opisina, bisag sa panimay, kinalami inom taaning ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang said Panyawan Coffee Mix. O sa tanang mga tao po ni Kuya Nick Pepito Diaz Toledo, basta Toledo, Kuya Nick Pepito, nya Dudong GR Pepito. Ug sa tanan po mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kanki, Kuya Lister Daan, ug ni Kuya Francis Pankois Pares. may asip pang bualaga na to. Unya sa ato apong amigo si Adib Tumulak. Pare Dave Tumulak. Ni Hari Iran. Sir Hari Iran og ni Ma'am Nobi Abelia Cabatino. Nobi Abelia Cabatino og ni Kapitan Graymar Barite. Igsoon Ma'am Richel tagiya sa Al Richie and Al Rose Big Shop. Way pan nga bahaw kay ang pan makatagbaw sa Al Richie Al Rose Big Shop. Unya sa tanan pod natong mga suod pog kaayo labi na gyud si Dong Albert Pumpat diha sa Panglao Bilisan. Kumusta kaya Dong Albert Pumpat? Ma'am Joyce unya ni Kapray Marimon diha sa ato ang Bien Odido Bohol. Og labi na gyud sa ato ang suod nga si Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno. Kumusta ka diha Ma'am Nen og si Ricardo? Og sa Bayarkal City nga nas katipunan ni Ma'am Faye Bayarkal og di Sir OJ. Okay, Ate Bray? Okay, uga kong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og said Panyawan Herbal Capsule
Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw, gyud katulo sa usa kaadlaw inom. Sa buntag na kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig ni mo, magyapon. Usagyapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnuno na kamukaon sa imong paniudto. Magyapon sa gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sad kadaan sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka ay na magkahalok or kaguol tungod kay doon na na'y makatambal, doon na na'y makaayo anang atong kibati bahin aning kidney o UTI, kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O God, okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. Sa tanan po na to mga kaisunan nga naghimog number 1 sa tuwang Said Limit Oil. Salamat yung kayo ninyong tanan. Thank you kayo sa tanan nga migamit sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kay di abot batas Luzon karon. Salamat kay ninyo diha kamo sa yun ngon. Unsa kay epektibo nga atong Said Limit Oil nga tinuod mo wagtang sa tong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, ilikay pagyunta sa dinggi, kun manghaplas ta sa atuang Said Limit Oil nga anha ra mapalit sa butika. Di ba, Duel? Tinuod na sa butika rin sila makapalit, pero naay Facebook page ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ay lang itay pang Panyawan Herbal, yun niya makita nila tanan dito mga produkto sa Said Marketing, ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix. Na dito tanan na mga igala. Mao nga kung layo sad mo sa butika, pwede rasad mo maka-order sa Shopee. Okay, Shopee lang ta kung layo tas butika. Okay, Bam? Salamat! Ato nga acknowledge na ang light shipping to Bigong Branch. Basargaw! Na ato niya tan Beliagas, good morning! Uy, ato bisa sa eskwelahan kay siya mo imuda sa recollection sa eskwelahan kay lay minister. Eskwelahan sa diha sa Argao mga eskwelahan siya mo conduct dito ka ng recollection kay kuan mo gud ni si ato niya tan Beliagas Guliat lay minister man sad ni sa silingar siguro sila sa mga attorney man sila si Kunsihal Rachel Lon ba nga ato apong mga konsihal po diri siyudad Sugbo. Taga-Argao po na sila sa Tatay Inad. Oo, silingan. Kailar ni sila. Sa nga nini, kanto si Sara Sarmiento ko ba na to sa una? Alright, Mr. Galve, Ricky, and Austiniano Ranilo, I'm sorry. Ug ni Ma'am Matit Tukmo diha sa Tubigon, LGO. Thank you. Yung manatab ang ato ang mga sakop sa Arms of Love ko dito sa Santo Rosario. Salamat kayo, nindot kayo ang ilahang blending sila mga song. Ang ilang head si Brother Ismael Ruben, and then sila ni John Quadra, Pro Delisa Quadra. Sa dili pa pumato sa inyo ang gimuhato ng ato ang Celebrity Cosmic Beauty. So ayaw ka makalimot, ha? With glutathione and papaya extract. Doon na kini mga sangkap usab nga natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Unya ang ato ang panit kanunay panit sa batanon, younger looking, kotis artista, kotis porcelana. Tanaw ninyo doon kay blackheads or whiteheads sa Celebrity Cosmic Beauty Soap. Usbo na mo ato sa butika ka mo mangutana para dili ka mo makapalit og mga dili bao ha sa Celebrity Cosmic Beauty Soap. Mas maayo nga doon ay tatakin yung tanawon din ha Said Marketing.
Thank you. Okay, unya mga kaigsunan, ang toxin, mauni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang lawas na tao, importante, kay na, labi na yun ang blood cells na to. Kay kanang blood cells na to, maunay tighatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot, ana, masakit, ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, kidney problem, ug ingon man, kini nga to ang constipated ka. Maunang mo inom yung kag G-Detox, kay ang G-Detox, usa ka natural nga detoxifier. G-Detox herbal capsule, usa ka natural nga detoxifier, tigwagtang sa toxin sa itong kalawasan, usa ka natural nga remedy, tigwagtang sa balatian og puno sa nutrients nga maoy makapaligon sa atong vital organ. Nya, aprobado ni sa FDA registration number FR80715. Busa mawagtang ng mga toxin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian ug aron lig-on kanunay atong vital organs inom gyud ta matag adlaw G-Detox plus herbal capsule. Ang pinaka kusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa atuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath. Atong sender Ate Pres Inday Jinky. Jinky. Kinis Jinky Ate Pres kanang permiro gaway-away siya silang kumarit tungod lang sa mga way hinungdan nga mga katarungan ba or wahinungdan nga paghitabo karon nag-uli na to sila Ate Pres kay giuli silang bana dito sa kapitan. Ga ang bana naman sinuon mo igaway ga dubo winon dito speakers kwarto pastilan wa masabot nganong yun ani naggalalis ang bana nga ingon ang bana Jinky nga nganong hambog siya nga siya rin nagingon nga ako siyar ko mo nakaingon nga nag-abot kuno mo sa kapitan maura gyud ilang gilalisan po dunya kuyawas Jinky kay kanir ba yung bana bagsik isog kayo Ate Pres mao ni ang problema ron saon niya Onya naoto ang saon iyang problema nagpatambag siya isog ra ba kay niya akong bana kay hilumon kay ni tingali kung sa mahitabo ba murag kami saon man ni nako nga si kapitan naglagot man sad murag ipapriso man silang duha kapriso inoon silang duha Ate Pres. Bam. Sila mga asawa primero mao gyud hinungdan nga nagkalalisay hangtod nga ni konektar dito sa bana. Nining orasa kay nagkauli na mamayong batasan sa mga babae, mga asawa. Sila mo po pabugnaw mo may silang mga bana. Buutan ra bang kapitan, Bam? Kaya ang kapitan ini maghusay sa iyang mga constituent pakanon pag yun. Buutan kayo. Di parehas ubang kapitan nga di ato bangon. Di pa wikikistorya. Iya, libre pag timo. Libre timo, tanan. Murag si Bambina. Murag Bambina ko. Magdaog ko ang timo. Magdaog timo. Driga. Bagumbayan. Bagumbayan. Wag ka magdagurikat, Bam. Paano? Nagtarong naman. Ano tayo paambit, ha? Okay, Bam. Kuwari ka din sa New Testament, 1:13, versikulo 34. Maghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Mao ni pong kung ingon kang New Testament, dingog na ni Jesus ang nagsultian ni Goliath, no? Kay doon na lagi panultihon nga ang love kuno sa Ginoo bounds new boundaries. Walay ko tuban niyang gugma. Parehas gospel kagapon Goliath katong prodigal son. Prodigal son. Bisag nakasa. Karon kay ang katong giayo nga masakit no. Kana bisan kuno unsa ka dakong sa sayang anak ang amahan mo ang gyud gidawat gyud gyapon iyang anak mausad kuno ang Ginoo mao kani karon ingon sa paghigugmaay kamo so kamo mga asawa kamo maoy karoy mo daog papil aron magkauli ang inyong bana no kana kung giingon nga ang bana haligi sa panimalay ang asawa tigpatindog sa haligi kana ang bayot ang bayot kiguba sa haligi. Di manggot. Kami ang anay sa haligi. Sama mo na natin tulumanon. Tulad ko ang puzzle, Tihon.